everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Kagulkul sa Rihas. Mga mamay na ako. Ni apa dong? Unsa may akong buhaton? Unsa? Uy, Mangga mo, sir. Mangga, sir. pangot skanding. Abi na kog ako'y tuyo. Di man di ay. Ang mga babae man di ay sa akong luyo. Mao gid ni syudada. Bas ingon ini mga orasa. Daghan kay hubog nga makit-ani mo. Sigurado ko nga gid ka sa mga imnanan. Dayon ini man. Suri-suri ning downtown. Ngitag mga babaeng bayaran. Lingaw-lingaw. Uy, lingaw ang kwarta. Palit-palit nila prutas. Lipay pa ilang asawa o kaha ilang pamilya. Ay, husto. Paspas kog lakaw. Doon lang ko sa akong gipinan sa kariton. Hala, yatap. Patay gyud. Wa na din ang kariton. Di naman gyud na akong gipilin. Di na gyud tong iskinaha. Kay pag-agi sa sakyanan, nga gisakyan ni Ate Nining diha man to. Motong midagan ko, umasakay ko jeep. Pero wa naman din he. Kay kawat ka to. Yatap jud ko ining parts putol ba? Yatap jud ko ba? Kaya na ba yun tong binuhat? Siya na ba nagpanday adto para magamit na ko alang sa among panginabuhian? Nagkawa ini, oy! Hala, naitaw nga nagbalag-balag sa paglakaw o ni Apadong. Upog yun eh. Nanitsit pa. Nangamay na ako. Ako ilang duunon. Tingal ni Bao na siya kung asa akong kariton. Noy! Ako yung mong gitawag. Hala, naglingi-lingi siya sa palibot. Nga, nagsikik-tingsik. Pangagra ba? Ah! Nunsamat ka! Mangalit-mangot ka gagos ya! Manyak ka! Buhay ko! Matyagis ka! Sumagod ang imong naw! Tawa na! Padayon ka! Saya panlukot na ko! Ayay! Gagos ka niya! Ako na ko yung lugar! Kuya, lagi ko ni mo lagi! Ayay! Kisugmad ko ni mo! Kuya ko! Masya ka! Hindi ko magkapiyag niya! Anak ko'y kulso! Agay! Pans! Napuyang man sa Pans mo man! Pans! Gusto na Pans! Napuyang man naman na! Hayop ka! Hayop ka! Pans! Gusto na lagi! Gusto na lagi na! Gusto na Pans pa to! Gusto na lagi Ayaw! na! Galay na ko! Ayaw! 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 Ayaw po na ko! Ayaw na lagi! Ayaw! Ako matagbaw! Ayaw na lagi Pans! Ah! Papatayo niya na ni Masiya! Ayaw na lagi! Ay! Kasakit. Imo ang gitukmod. Datong balon ko. Nginan bitaw tikang igo na! Papatay ni Masiya! Di gusto na kong mahitabo niya. Unsa? Wa siya lunan, di kalimutan na ang sama niya pat. Tabangi ko baro, tabangi ko. Impus-pusan ko siya hangtod na mamatay. Ayaw na lagi, Pars! Sakto na lagi! Ikaw na lagi ba? Mihila ka.
naman ko gustong makriminal ka, Parts Putol. Di ko gustong mapriso ka. Magunsa naman lang ko kung mawa ka. Parts. Nawa ka. Unya, mawa pa yun sa atin, Nining. Magunsa naman lang unya ko. Oh, kaya nga no. Unsa niya itabo ni Parsining, ha? Unsa? Mauday kinay nahitabo kang Nining. O, Parts Putol. Daan pa yun ko. Wa ko masayob sa akong pagtuda, Parts Rina. Si Ate Nining, manggod. Oh, ayaw. Ayaw na pag wala tayo mahimo. Nahitabo na ang tanan. Noy kayo si Ate Nining. Sangkit Noy na kaayo. tas Patrina. Ihangad na to sa langit ang tanan. Basta ako, buhato na ko ang tanan. Aral mabuhay si Ate Nining. Oh, Buhato na ko ang tanan. oh Patrina, buhato na to ang tanan. Sos, tayo rin na. Anong niya man taong ka din bata ka? Nga naman di ay, Noy Elvis. Dinig ka ganinang imong inanday. May daday gisabunan ko niya puwerteng pangasaba niya na ako, day. Unsa? Kay nga naman, Noy. Nagdako na ko dinig problema, day. Dugang baba nga pakanunon. Dugang buisit sayang kinabuhi. Mao ba, Noy Elvis? Suko kay mama ni mo rin na. Gibinaboy ko kasaba, day. Unsa? Matod pa niya, day. Nga. Nga unsa, Noy? Ay! Bantay lang kuno ka dahi, ug magkita mo. Kaya na sa kuno kang bitayon sa punuas magtalisay dahi. Noy Elvis! Nahadlo kong tinud-o niyang yang gisulti nako dahi. Nahadlok niya ko dahi. Naanad na lang gid na si Mama sa pagdapat na ako, da. Pero may na lang ko niyang pasakitan. Butang dahi nga di ko gustong makakita niya dahi nga yang buhaton niya nimo. Noy Elvis! Sayod kang yun. Kakontra kinako nga makita kang pasakitan dahi. Pero di ko kapalag mama nimo dahi. Kung leon ko, siya dragon. Wa ko'y daganan. Kan mauna, Noy, unsa may akong buhaton. Unsa man. Libog na dyan ko ini, da. Lakip ko dahi, libog sad ko. Husto! Husto! Ha? Bahala na. Ha? Unsay bahala na dahi? Dadon ako si Ate Nining. Unsa? Pero, Sige na, Noy Elvis. Tabangi ko sa pagpahimutan ni Ate Nining sa kariton. Sige na, Noy. Pasensya ka na, Pars. O naman kay mahimo pa. Asa man din ako siya dadon. Di man gani gusto si Mama nga ato ko puyo sa amo. Kay busit kuno kong pagkabata. Ako kuno nagdagdi malas. Si Ate Nining pa kaha nga dili niya anak. Wa na ko'y mahimo, Patrina. Ni anar ba yun li? Pero gusto ka ning imong gibuhat. Ha? Ang buot kong ipasabot nga kuan pa. Usao na lang nato pagatiman niya. Labi pa nga, hangtod ron wa pa siya, mahibaliki siya ang panimuot. Ingon ining sitwasyon, kinahangdan nga mada siya sa ospital. Bitaw, no? Ay, labad nun akong uda. Bahala na. Bahala na, Parts. Di lang kita pasagtan sa bungoton. Ampo lang yun ta, Parts, Rina. Dini ka una ha, Parts Putol. Ayun na, asa ka paingon. May atuon anak ko, Parts. Basta ikaw unay bahala ni Ate Nining. Natural, Parts, good ta. Kaganiya pa kung naglakaw-lakaw din sa syudad. Ay, pero pa kong mahibaw kung asa ko padong. Ay, saan naman ini, uy? Libog na noon ko da. Unong sa ko, bi?
Asa man ka ko kita ini og daghang kwarta, no? Siguro man jud ko ba? Daghang kwarta. Mao na kinahanglan aron mo pa ospital si Ate Nining. Hi. Uy. Ni ana man day ko tungod sa simbahan. Tinay ko kita sa akong lakaw-lakaw nga way padulngan. Husto! Mas maayo pa, musod ko sa simbahan. Ibilan ko na din ang akong kariton. Niyan ako sa sud sa simbahan. Utas sudah mata, di mana sih di kanan? Bahala sila. Di na ko sila panumbalingon. Bukan ada yoy. Muluhod ko. Mag-ampo ko para ni Ate Nining. Ingan si Parts putol na ko. Nga ikaw kuno ang pungutong sa taas. Sa langit pa. Ikaw kuno ang labing kamahanan sa tanan. Tingali. Wa ka magkailan ako, no? Kitag saraman kay ko magkasuot din sa simbahan. Pero, permi kong naa sa kawas. Permi kong muagi din Ako man gani perming muukay sa inyong basurahan. Mamunit. Mangay kay og basura nga kapuslan pa. Karton. Plastic. Bisan unsa. Basta kapuslan. Bisik ayo ko. Mangtag sarata magkita din Pero bahala na lang. Masuwel ang jug ko. Tingali pa di ay, ug imong paminaw ng akong ampo. Si ate ba? Si Ate Nining. Si Ate Nining, good. Luwas sa intansya. Mabuhi pa unta siya. Sorry Di naman ako mapungan. Basag lang una ko. Luuyan niya, uy. Kaniya pa man siyang nag-cry. Sa kayang problema, no, Mami? Si Mami, padayan sa pag-pray. Mutukol ko sa bata. Oh, hi. Hala? Nga may doon man na akong bata. Wala siya prinsesa sa iyang gisulob. Kinsa man ka? Dawata ni O. Unsa man na? Handkerchief. Kerchief? Unsa man na? Anyo man siguro na? Yes, panyo. Itrapo na sa imong tears. Tears? Kinsan tears? Sa tersong ukay-ukay? Kaila ko ana oy. Kawatan man nag-ukay-ukay. Luha ba? Luha. Lisura manulti ninyong mga dato Lisod sabton. Okay. I will not speak English. To anasan? Unsa may imong tuyo? Naluoy man gud ko nimo. Nakilak man ka. Sige, diha ka na. Kadiyot sa. Ngano man? Unsa day imong problema? Wawart. Wawart? Unsa man na? Kwarta god. Tagaan ko nimo? Ha? Naa kay wawart? O ba? Kadiyot ha? Kauna ko akong bag ni Mami. Ayaw pagsaba ha? Ha? Ang bata. May duol siyang Mami nga nagluhod. Nag-ampo. Hala? Kikuha man niya ang bag sa iyang Mami? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.